Kining gi sulti ni Kristo sa atong ebanghelyo, murag di naman tingi self-explanatory naman tingali ni nga kanang mga tao nga sige ragyog paningkamot para sa ilang kaugalingon, mahimo gid na silang limbungan, tikasan. Saman mo agree mo o disagree? Anong hilo man kay mo? Kana bang ang iya ra yung kaugalingon iyang hunahon ba? Makita man na din niya mga selfish di man na mo sunod sa asirit. Bisag unsaog sinya sa asirit nga didto mo ana lingkod, ana lang naw. Kana mahimo gina silang tikasan, mahimo ginang limbungan. In short, dili kasaligan. Kay nga naman kitang tanan sulugoon man ta sa matas Ginoo, nya kung suguon ka didto ka lingkod, nya dili ka mutuman, labaw na gyud suguon ka nga buhatan ni. Asa lang ka palingkoron, di mangi ka mutuman. Kinsa dinhi ang nituman gyud sa asirit, tasang kamot. Tanawa, wa kabot katunga. So impirnohonon ang sobras katunga. Sunod ha, igsimba ninyo dinhi sunod simana. Og buhi pa mo, hinaot pa unta, iampo tamong di mo mga matay kay mga buangon para ba mo. Sunod na gyud mo, sunod ba? Practice maning ato dinhi kay kining atong gibuhat nga Eucharistia, mao man ni ang panagtigom didto sa langit. Kadto mo'y tinuod kani siya. Practice murabag apprentice pataba para gud anang mga musakay og barko nga makahuman og nautical marine mo apprentice man na kana sang makahuman og kurso mo OJT di pa gani mahuman na anay requirement nga mo OJT. Kami sang mga pari sa dipami ordinahan i-immerse mi og mga community practice ba kining ato dinhi practice ni nyag dili ka maong mo behave dinhi ang imong grado hagbong dili ka kasakay, dili ka katiwas sa imong kurso. Mauna ang timan-in ninyo. So practice na ning ato nga mosunod baka sa sugo sa asirit. So mga asirits o kuan gani, di gay mosunod ninyo picture. Atong i-post dinhi sa TV screen sunod simana kinsa tong wa mosunod. Ha? Pagdamo og picture. Og magtuman Diyos gusto ana ikwa niya ato da yung isyu ang ilang mga naong kini sila mao ang mga impiernohonon ana nya mo reklamo na pala dili oy wa ko mosunod nya pag human nyag picture niingon man ko mosunod lang dai ko kani langit non unsa may tawag ana nagbag-o renewal pulos-pulos man kita mga buangon pero gitagaan ta sigayon sa Ginoo nga magbag-o mao na ang piniyalan giingnas Ginoo tagay kog husay pasabot mag-accounting ta og nangayo pa lang to siya pasaylo adito siya madayunan oy gitiwasan man gid noon niya siya mura na kog papahawaon gid ani final na ni ako ning tiwason og gamit ang nahibilin nga authority nako aron ma-secured akong kaugalingon inigawas nako dinhi wa gyud siya mahigugma sa iyang agalon. Muna diri sa atong unang pagbasa naglagot gyud ang Ginoo ngano man samtang nanimba sila ang ilang hunahuna kwarta sige sila ingon kadugay basang nahuman aning misaha oy di ba na antos unang pagbasa na ipipila ninyo dinhi ako taas-taas ra ba ko muwali naagi dali kay mutan-aw siyang relo siga na ba nya pakit-on gyud ko ay igpasiplat na ako tanaw-tanaw sila nako to na impiernohonon ay nga nagi uban nga mura tingis lang maglagot nganong mupadayon pag yung kugwali dili na mo tan-aw srilo mulingi anang orasan as luyan nya pakit-ong jud ko nako kani maimpierno gid ni unsa may ganahan ninyo karon nga buhaton ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo o ang pagpagsigig paminaw sa pulong sa kalibutan kanang naa sa TikTok, naa sa YouTube, naa sa Facebook, ana. Hay maganahan niyo paminawon.
Iisa ang kamot katong ganahan kay maminaw sa pulong sa Ginoo. Tas ang kamot. Nindota. So alauna ko kutob ha, magwali. Naaw na to gwabay manglakaw ani. Kamong mga bata, ay may ganahan ninyo paminahon or tanahon ang Biblia o ang rosaryuhan o ang cellphone o computer games. Rosaryuhan o cellphone? Computer. Wa mo tingog. Okay, ato lang paisaos kamot. Mga bata nga nagsigig tan-aw sa Ginoo nga mga mensahe. Taas ang kamot. Very good. Kadtong sigig tan-aw sa cellphone, taas ang kamot. Mga bakakon. Sa ikaduhang pagbasa, niingon diri si San Pablo, ang atong mga pagampo o ang atong mga buhat kinahanglang mosunod gyud ta ni Kristo. Unsa may kang Kristo, gihatag sa uban dili para siyang kaugalingon ang tanan niyang gahom ug bahandi. Hasta ang mga pagampo kuno isintro nato sa katawhan, labi na gyud mga leaders, dili para sa kaugalingon. Kaya kita gud kada nato simba, Ginoo hatagi taong ko anigtas nga kinabuhi, tagay taong kog healing Lord, makapasar unta ko Lord, mabuutan unta ni akong bana Lord, mabuutan ta ni akong mga anak. Napagani uban makauyab na ta ko Lord, maminyo na unta ko Lord, nga ni kaminyo mamatay na unta ning bana nako Lord, mamatay na unta ning asawa nako Lord. Ginoo naglibog na lang pinangayo biya na nimo nya gitagaan ka karon magsige na sa gagampo nga mawaon ta. Namay gakuan nako, gasigig patambag nako. Kay bawo mo ko silang history pagpanguyab nila, pagkauyab nya tan-aw nako slaki di pa man gyud kasaligan giingnan akong babae kay buotan man ang babae. Nako day ay kay kumpiyansa na imong uyab, may pagkabuangon man na sa in love man jud kay ko padiroy. Nako diri na lang kaspari aron ma-secure jud kay ka. Akong pasabot ba paminaw pare. Sus wa man gyud maminaw dangtag mga unom ka buwan na mabdos man ang babae. Nakibaw ang jukos laki nga irresponsible jud kay naong. Nako bisag na mabdos na kay nga imong parents nga di lang usa ka magpakasal, pakatawha usa ng bata nya tan-awa kon mga sawa bagid siya nimo nya ayaw na mo pagsigi og dugdog. Akong giingnan, uy pagsunod hinuong semana nag-schedule na magkasal, ako pa'y pakaslon. Ani balibad ko nako, di lang ko kay bawa man ko sa inyong history. Amo na to, kasal sila laing pari. Gikan pagsugod silang kaminyoon hangtod karon nga niabot naghapit mo 15 ka tuig. Wala sobra pa tingali. 18. Mga 14 ka tuig. Purtig yung problema. Unya karon sige naghilak-hilak ang babae, text na nako kay Tagalog mo ni sila, maghiwalay na lang kami muna, Father. Nako, bahala na kayo sa buhay niyo diyan. Wow na. Gahi kay kag ingnan ti kang aya lang usa. Sorry po nga nagkuan ko sa una, nag-violate ko no siya, karon kuno hiwalay lang usa kuno sila. Mahal ko man sana siya pero hindi ko na talaga kaya. Nako, mos-mos tanong ka diha. Ingon ana man ta, kana bang di kita maminaw sa Ginoo, magtuman ta sa atong gusto, unya inigkalisod na natog maayo, usahay pamublame patas Ginoo. Mo na ingon Ginoo diri sa atong ebanghelyo, you cannot serve two masters at the same time. Dili ninyo pwedeng alagaran ang Ginoo ug ang kwarta. Kay kanang kwarta mga igsoon, mauna ginay atong alagaran, gubon gyud niya ang atong kinabuhi. Nganong nagubat ron ang Russia ug ang Ukraine, kwarta ra gid na hinungdan ana. Salapi, bahandi. Na hinungdan. Nganong naglalis ta ning teritoryo nato sa mga dagat, teritoryo sa mga yuta. Nganong naglalis ta hapit na lang ta managubat tungod gyapon nas kwarta. Pero sunda ang Ginoo. Himuang hari ang Ginoo na adayoy kalinaw, kahiusa, kalipay, pagtinabangay. No? Lingi ay mong tupad. Nakinsay imong hari. Ginoo o kwarta. Nya, moingon kay siya, Ginoo. Nakinsay gabuot anang imong kilay. Kwarta, Ginoo.
Kanang color sa imong buhok kisay gabuot ana, kwarta Ginoo. Na. So kita din kamong mga bata, timan-in ninyo ha, kay di na tingali ni kayo mutuo ang mga dagko. Kamong mga bata, kay mutuo pa man mo, hinumdumi gini, ang kwarta muguba sa inyong kinabuhi. Timan-in gina. Unsa may mo panindot sa inyong kinabuhi, ang Ginoo, ngano man, kung sundo nimong Ginoo, tagaan kaniyag maayong kinabuhi, tagaan pagid kaniyag kwarta. Pero kung kwarta imong sundon, kuhaon niyang Ginoo sa imong kinabuhi, nya wa na kay kinabuhi, mo nang magpatay na ta. Pinatyanay na, inawayay na, kusmod na kay mga naong. No? Nya, musta man mo ron? Malipayon o bugat? Ang sa inyong kasing-kasing ba? Malipayon o bugat? Maayo. Congratulations. Unsa may timaan sa taong malipayon? Magsigig palit og slat. Mao ra gina siya. Kay ang kalipay muambit gina sa ubanoy. Kanang imong kalipay badigid pwede nga ikaw ray malipay. Imo ginang ipaambit. Mao na matud pa sa atong sani tubag sa Salmo, dayga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabos. Giunsa niya pagbayaw ang kabos, gitagaan niya daghang bahandi. Ngano man kinsa maning kabos nga gitawag sa Ginoo nga gibayaw, ang mga manggihatagon. Pangita mog taong manggihatagon nga nadato, wa gyud. Naa gani daghan kay mga dato nga nanghatag sila, gibiyaan gid nila ang ilang kadato, nahimo silang kabos. Nga naman, sugo ni Kristo, sell everything you have and give it to the poor. Niasa man mo sugod og hatag, ang simbahan mo'y hatagi. Unsay proyekto sa simbahan, kana duyugi, kita ba? Kita tanan, anita simbahan? Ako bitaw, ang akong stipend, daghan-daghan man kong stipend kada semana, kay sige man kong dupa-dupa, nya kanin pari basta mo dupab, kwarta man gini dayon. Ako nang ipalit sad og slat, kay hadlok man sad ko nga kamo na noy malangit, kay sige mo balik-balik palit slat. Ako sad ako gining gihimong kana ganing disiplina sa akong kaugalingon nga kada gyud semana mo palit gyud kog slat, kay kada man ko semana makakuha og tigom og kwarta, siging dupa-dupa. Sige sa kong palit. Ako nang gihimong disiplina. Nga naman, kahibaw ko nga ang Ginoo malipay gyud kung naatas kakabos. Ana. Nya, naataroy gi damgo nga himuon nato nga building. Kabos ang atong parokya sa paghimo niini. Kaning atong bag-ong kumbento. 3-story building with roof deck. Para adto ta dito makadawat og mga bisita, natay social hall nga arang-arang, mga 250 square meters nga area sa social hall, nya naa sa tay mga opisina, guest rooms og uban pa. Pasabot mahimo na gid tang parokya nga maka-cater og serbisyo sa katawhan sa tanang mga panahon, magamit sa pag-seminar, mga gatherings, mga trainings, lectures og uban pa. Di ba mao na ang parokya? O pamantaana, ibutang mamoderist tent, porting alimuota, di, ang resulta diya, magsige mong pamaypay, pait sa nanin parokya, pait sa nanin parokya. Donate mo, aron makahimo na tani. So ako ipakita ninyo karon sa screen ang atong gi-envision, bagong kumbinto, dili na diri sloyo, kay gamay man to, anantas kilid. So mo na siya, ay kay paspasan ninyo inday, kay, ay man unaha ang ayo sa lagi kani sa mga bata isa kadugay sa nimo danaw man pa dire kuha nami muli nami katos ang perspective inday ana mao nay front view kun ari ka magtan-aw sa gikan sa atong parking area mo nay makita simbahan yan na siya tupad na ay ang atong opisina karon existing musikit siya
extend naman na angat to, kanang dapita. Sige, sunod. Kana, gikan na diri Loyo, magtanaw ka pa dong sa parkingan. Nya kanang iyang, nang murag railings, mao na sa third floor, mao na siya mga rooms, nya ang kana, mga opisina na diha. Nya kanang second floor, usa na kadako nga social hall. Nya sa babaw, mao to roof deck. Sunod. Siaw ginig kamot yung mga bata. Kana na mao na dito gatubang sa karsada. Pinakilid nagjutay, makita nato diha nga nay image ni San Vicente Ferrer magatubang adto sa karsada dito sa Pikas katong main road, barangay road. Last view. Mao na siya ang atong view dito sa karsada. Magatubang si San Vicente Ferrer aron mabendisyonan ang tanang moagi diha. Nya katong area, mga floor area, di na lang ito ipakita. Mugasto na siya, ang mga mo average na siya, mga 274 square meters ang iyag yung building area. Nya 3 floors, umabot pag yung 4th floor, ibutan ta lang ang roof deck. So naa na sa conservative nga pricing, maabot siguro nag mga 30 to 40 million ang magasto. Nya di apay palitonon nga slot nga 49,630 ka slots. Ug hot doon ta nigpalit sunod buwan ika November or last week of October maghimo na tag sugod trabaho na ta. Bisag makaabot lang tag mga 15,000 atong halin. Ang atorong halin kay niabot naman og 5,370 slots. So pakpakan nato ang namalit niini. Salamat kayo. Nya paspasin ninyo palit. Unsaon man pamalit mo, pamaligya pagyod. Katuna sa ninyo unsa nang slot na amang gani dinhi mga bata muanhi kay maoy mamugos ilang ginikanan mapalit lagi tag slot. Di daghan ako gipicturean, di akong giblisingan. Ma birthday ba aron nako palit tag slot mo ana. Nako ni ano yung mga tiwasuno na. Wa gyud mo palit. Nganoan, lipay man sila nga makapalit og slot. Lipay sa takayo. Unsa may ihatag sa Ginoo, matagtabang nato sa mga kabos, mainyo ang gingharian sa langit. Heaven is the reward of those who are sharing everything. Munang ningon si Kristo, kinsa may mupiyal ninyo sa tinuod nga bahandi sa langit, kung ang lumalabay nga bahandi dili mo kamaong mugamit. Unsaon paggamit? Dili para sa kaugalingon, ipaambit ngadto sa uban. Aron mudaghan ang atong higala, mudaghan sa dangatong mga gitawag og charitable merits, charitable works. Og maunay basihanan aron makaangkon tas tinuod nga bahandi. Yes, kaning atong gipanghimo, mahibilin ra ni dinhi, malata ra ni, madugmok ra ni in times of the end of the world. Pero ang merit sa naghimo niini, kitang naghimo niini, maunay nakatatak dito sa langit ug mauna to ang tinuod nga bahandi. Dili na to mawagtang, it is eternal with our Heavenly Father. So inaton ta, kamong tanan makaadtog langit. Sige, last na lang lingi sa inyong tupad. Tapos ang lingi. Ing na di na ta mahigog magkwarta ha. Ing na. Di na ta mahigog magkwarta. Ana, igisanong niya, congratulations dayon. Nyag maingon gani siya, hala ka diha, ikaw lang. Binang kwarta nimo be. Ana, kana yawan on na siya. Sige, manindog na ta.